We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Kani Pangulo Benigno Noynoy Aquino III mipanaw na kaginihang buntag human gidala sa Soka Hospital sa Quezon City. Ani ang report. Mipanaw na ang kani Pangulo sa Pilipinas nga si Benigno Noynoy Aquino III sa edad nga 61. Gidala si Aquino sa Capitol Medical Center sa Quezon City sa kaginihang buntag. Misunod gilayon sa ospital ang iyang igsuon nga si Chris Aquino pagka alas 9. Apan taod-taod nasayra na lang nga mipanaw na si Pinoy. Nakita sa ospital ang mga kapartido ni Pinoy sa Liberal Party nga sila si kani Foreign Affairs Secretary Jose Rene Almendras o kani Senador Mar Rojas. Nagparehag na usab og pahasubo ang Davao City Local Government sa pagpanaw ni kani Pangulong Aquino. Gani naka-half-mast ang flag sa Davao City Hall o pipila ka mga government offices sa syudad. Sa Lanao del Sur, naka-half-mast sab ang flag sa Pilipinas sa Kapitolyo o ubang government offices sa probinsya. Benigno Simeon Cojuangco Aquino III na taon ni atong February 8, 1960. Iyang amahan si anhing Senador Benigno Aquino Jr. o ginahan si anhing Pangulong Corazon Cojuangco Aquino. Unang misulod sa politika si Pinoy diyang nahimo kining kongresista sa 2nd District sa Tarlac ni atong June 30, 1998 hangtod June 30, 2007. Nahimong senador gikan June 30, 2007 hangtod June 30, 2010. Ug nahimong 15th President sa Pilipinas niadtong June 30, 2010 hangtod June 30, 2016. Nailan ang Pangulo sa panata niini sa matinud-anong pagserbisyo sa katawhan ubos sa kampanyang Tuwid na Daan. Sa bawat sandali po ng pamamahala ay nahaharap tayo sa isang sangandaan. Sa isang banda po ay ang pagpili para sa ikabubuti ng taong bayan, tao sa interes na nakakarami at pagkapit sa prinsipyo, at ang pagiging tapat sa sinumpaan nating tungkuling bilang lingkod bayan. Ito po ang Tuwid na Daan. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao. Dulaan gatos ka mga vintage bomb ang nakalutan sa Kalinan, Davao City. Ani ang detalye? Mukabat sa 84 ka mga vintage bomb ang na-recover sa Task Force Davao ug Davao City Police Office Explosive Ordnance Division sa usa ka luna sa Purok 11, Poblasyon Kalinan. Nadiskubre kini human nakalutan sa backhoe operator sa usa ka construction sa lugar. Dali-dali dayon natong gipadtuan didto og investigador aron masuta ang kamatuoran sa report og didto na matikdan nga opo tinuod nga naay mga na-recover
nga mga bomba dito mismo sa area. Sumala sa otoridad, delikado pa kuno ang mga bomba bisag karaan na tungod sa posibleng gihapon kining mubuto. Kahinumduman nga usa ang namatay sa Pulumulok, South Cotabato, diyang gisulayan sa usa ka banay nga ablihan ng vintage bomb ug mibuto kini. Busa pahimangno sa otoridad nga ugaling makakita sa mga susamang butang, gilayong manawag kanila o mo report sa pinakaduol nga police station aron marespondihan. Ginaawhag ang matag usa nga kung naaying ani nga mga higayon nga naay makitaan nga sa tan-aw nila bomba o kaha kaning makadelikado man sa ilaha no, sa ilahang seguridad, mamahimong tawag dayon sa pinakaduol nga police station aron matagaan dayon natog appropriate action. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Usa ka lineman ang nakuryentehan dihang nagtaod og fiber optic cable wire sa mga poste sa Kugman, Cagayan de Oro City. Atong saron ang dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Daghang paso sa lawas ang nahiaguman sa biktimang si Sonny Vernes human siya makuryentehan Miyerkules sa hapon. Base sa investigasyon, kauban ang biktima sa napulo ka mga lineman nga nagtaod og fiber optic cable wire. Apan pag-abot sa poste sa Zone 4, nakabantay kuno ang biktima nga adunay grounded nga linya sa kuryente ug report niini sa engineer. Apan mibalik kuno kini og saka sa poste ug nakuryentehan dayon nahulog sa gitas-on nga 20 feet. Dari siya nabilin dito, kung siya kagbalik, yang ikuha, pagkuha niya, paghawid niya, buto na dayon. Agoy. Wala na siya kabalo nga, katong nga kupling, naan na kay kurindi dahil nga galatay. Ana karon talang dugong kahimtang ang biktima sa intensive care unit sa usa ka ospital. Before ta mo saka-sakaan ang mga poste, siguro nato nga kumpleto ta sa gear, mga gamit. We follow safety measures para malikayan nato ang mga disgrasya nga moabot. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Gikumpirma sa Department of Health Region 11 nga dunay mga COVID-19 patients sa Davao City ug Davao del Norte nga nagpositibo sa nagkadiiyang COVID-19 variants. Ani ang report ni Argil Relator. Base sa pinakaulahing whole genome sequencing report gikan sa mga specimen nga gipadala sa Philippine Genome Center, dunay nagpositibo sa alpha variant o ang B117 nga unang na-detect sa United Kingdom ug beta variant o ang B1351 nga unang na-detect sa South Africa dinhi sa Davao Region. As of June 23, tulo ang nagpositibo sa alpha variant. Duha niini ang taga Davao City, usa ka 31-year-old nga lalaki nga dunay mild symptoms ug usa ka 19-year-old nga babae nga walay sintomas kinsa pulos naka-recover na. Samtang ang laing usa, 38-year-old nga lalaking taga Davao del Norte, asymptomatic ug anaa sa isolation facility. Samtang sa beta variant, 5 sa 11 ka kaso sa rehiyon taga Davao City, kung asa tulo niini senior citizens ug silang tanan naka-recover na. Samtang ang unong ka kaso sa taga Davao del Norte, usa ang senior citizen nga lakip sa tulo ka aktibong kaso o wala pa naayo sa maong sakit ug laing tulo naka-recover na. Parayon pa ang investigasyon sa Regional Epidemiology Surveillance Unit sa posibleng exposure sa mga pasyente, sanglit silang tanan, walay travel history. Gawas sa maong COVID-19 variant, matud sa mga eksperto, mas pangandaman ang Delta variant nga mao'y pinakapaspas ang transmission. Gani, anaa sa 8 ka mga tao ang posibleng ma-infect sa usa ka nagpositibo niini kung itandi sa duha lang ka tao nga mataptan sa nagpositibo sa laing variant. Busa pahimangno sa mga otoridad lakip ang mga LGU ngadto sa katawhan nga mutuman gayud sa minimum health standards aron malikay sa nagkadiiyang klase sa COVID-19 variants nga mousay usa sa mga gitudlong hinungdan sa paspas nga pagsaka sa COVID-19 cases sa Visayas ug Mindanao. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, buot mahibaw-an ni Mayor Oscar Moreno kung unsa nga variant sa COVID-19 ang anaa sa syudad. Samtang mag-hire og doctors ug nurses ang LGU alang sa vaccination rollout. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nabalaka na si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno human nasayran ang kapaspas sa pagtakod sa Delta variant sa COVID-19. Busa, buot niyang mahibaw-an kung unsa nga variant sa COVID-19 ang ana karon sa syudad, ilabi na nga nakasinati na kini og surge sa cases sa mga milabay nga semana.
Gikasubo sab sa mayor nga miabot na sa kapin 400 ang namatay sa syudad tungod sa COVID-19. Kining strain karon kabalakan ako ani cell kay grabe kaayo ning kining strain sa virus karon nga niya sa ato no. Daghan baya in town ang mga igo no, and daghan ang gidalag yun sa severe to critical no. Nagpasa na kuno og swab samples ang DOH Region 10 ngadto sa Philippine Genome Center sa Kauluhan aron masuta kung unsa ba nga variant sa COVID-19 ang anaa sa syudad ug rehiyon. Apan inapaabot pa ang resulta hantod sa karon. Samtang tungod sa parayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, gilaraw sa LGU nga mas mapaspasan sab ang vaccination rollout. Busa, nakatakdang mag-hire ang LGU ug mga contractual doctors ug nurses nga mo'y tahasang magbakuna sa mga kagayanon. Plano sab nga himong vaccination site sa LGU ang duha ka cinema sa SM Uptown nga mo'y muatiman sa mga residente sa mga barangay nga duol sa lugar. I-arrange kini nilang Dr. Bernardo with our human resource management nga pwede mag-hire nga vaccination na ang tuyo no. Kung mahimo kanang day to day ang kuansel ang arrangement no. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa kadaghan sa mga mupailalom sa swabbing sa Davao City tungod sa agresibong swab testing sa kagamhanan, doon na may reklamo sa kahasol inig magpaswab. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real grabing kahasol na kuno ang nasinati karon sa mga close contact ug general contact sa mga COVID-19 positive inig adto sa mga government swabbing center sa Davao City nga matud pa makahatag na hinuon og dakong risgo sa katawhan. Alas 4 sa kadlawon pa naglinya kining usa ka trabahante sa pharmacy sulod sa dakong mall sa Davao City. Human siya na text nga general contact siya sa usa sa nakasulod sa ilang establishmento kinsa COVID-19 positive. Sumala niya nga ikaduhang higayon na siyang maswab bunga sa pag-require kutob sa third generation contact. Sanglit nagkahugot ang pulisa sa syudad, mituman gayud siya sa mando nga mupaswab. Apan ang problema, dili na maakomodar sa kadaghang naglinya. Ugma siguro, dili na siguro ugma kay na may number. Pero ma-absent ka. Pailan lang siguro mong sick leave. Kadaghanan sa naglinya karon, milinya na kagahapon, apan wala na akomodar. Ang uban, absent na sa ilang trabaho. Kulba kuno human nga na lockdown ang Santa Ana Swabbing Center, nagsagol na ang F1, F2 ug F3 sa Magsaysay Park. Busa, nabalaka ang uban nga tingalig didto na makakuha hinuon og virus. Iuna man lang kahapon, Twitter. Pero sa instruction para makita na pud mo. Tagaan-tik na po. Tagaan ka na. Pero Nabundok ibig tagaan number, ibig balik-balik. pero para sa imo hasol. Oo, mas priority makit lang F1. Ang uban gikan pa og lagyong dapit sa syudad. Bata man o tigulang, milinya sukad kadlawon apan pakyas nga maswab karong adlaw. Ang kapait usab sa uban, bag-o lang na swab apan subling na teksan sanglit. Nakasulod na usab og establishmento asa nakasulod ang laing nagpositibo. Gikan may alas 4. Nya. Balik na pud mi ugma nya katong gihatag nga number igo ra to gi kuan kanang pwede ra bitaw dulaon nga number ibutang ra og kanang pintelpen. Sa sesyon sa konseho gipasalig na sa Davao City Health Office nga ilang ginapahitag paagi nga maakomodar ang mga tao nga kinahanglan iswab. Gani ang mga District Health Center. Gibutangan na kuno nilag swab machine aron ang mga taga-Lagyo didto na lang moadto. Real pipila sa mga milinya kagahapon kinsa mibalik kaganiha ang gituho ang makapaswab na ugma sanglit duna na sila yung mga numero. Hinuon duna gihapoy miuli nga wala mahatagi og priority number. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Tungod sa daghang kaso sa COVID-19 sa Samal Island sa Davao del Norte, ang District Hospital sa isla puno na. Busa ang pribadong ospital sa Babak, himuon ang COVID-19 referral hospital. Ano report ni John D. Esteban. Kini ang Igacos General Hospital sa Barangay Villarica, Babak District sa Samal Island. Ang maong pribadong ospital pagahimuong referral hospital sa isla alang sa mild to moderate COVID-19 cases. Gumikan, puno na ang nag-inusarang COVID-19 referral hospital sa isla. Ang local government unit mismo ang musweldo sa healthcare workers nga moatiman sa mga pasyente ug mo-provide sa mga equipment nga gikinahanglan.
luhi kay mga pasyente nga katong mga COVID suspect o katong mga confirm kay uban diyan ra mabutang sa gawas, no? I-rent na mo ang Mahipos General Hospital para murag kibali extension siya sa PIDO kaning district hospital for katong mga kaso nga naay mga mild symptoms, no? Ginaandam na sa Igacos General Hospital ang Gambalay nga dunay 14 rooms. Sa karon naga-accommodate lang kini og mga outpatient. We are in constant communication between the hospital and the local government, especially the city engineering, in preparing the hospital, also with the city health office, to provide enough logistics, beds, manpower, all the equipment. Nagkadaghan gihapon ang COVID-19 cases sa Samal nga miabot na sa 563. 96 niini ang active cases. Kung mag-operate na sunod bulan ang maong pribadong ospital isip COVID-19 referral hospital, laumang madicongest o dili na magguot ang mga COVID-19 patients sa district hospital sa isla. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Bagyong may international name nga Champi, posibleng magkakusog samtang anaagawa sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan nakitaan ng bagyong Champi nga adunay gilayon nga 1,960 kilometers sidlakang extreme northern Luzon nga may gikusgong hangin nga maabot sa 85 kilometers per hour. Base sa pag-asa, posibleng mahimong severe tropical storm ang bagyong Champi samtang anaa pa kini gawa sa PAR. Apan layo gihapon ang posibilidad nga makasulod kini sa Pilipinas. Samtang sa Mindanao, nagpabiling makasinati og pag-ulan ang pipila kadapit sa isla labi na sa hapon ug gabi. Dili kini makapikto bisan asag dapit sa atong nasod karong panahon na. Ug ang localized thunderstorm may makapikto tibok dapit sa Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Video sa giingong pagpangdapat sa kapulisan ug barangay official sa mga batan-on nakalapas sa curfew hour sa Cagayan de Oro City nag-viral. Banay sa mga batan-on miangal sa nahitabo. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Zero mga kwan bastos kay sir. Bastos kay sir. Zero bastos kay sir. Ay pagpangwan sir mo gapandapat sa mga wala mi sala. Kini ang aktual nga kuha sa usa sa mga batan-on sa Habitat Phase 1 Zone 10 Relocation Kalaanan Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City sa matod pa pagpangharas kuno sa otoridad. Sa video nga makita nga daw ginabira sa pulis ug barangay official ang usa ka batan-on ug halos mahubo pa ang sanina niini. Sigon ni Elma Suspenye, usa sa mga nagpuyo sa lugar, nga kalit lamang kuno nangabot ang otoridad sa ilahang panimalay ug nangita sa mga quarantine violator. Gani nanulod pa kini sa ilang balay. Misamot kuno ang ilang kabalaka tungod gipugos nga mapagawas sa balay ang mga bata. Kung dapat adto kay wala man sila waran, wala man sa nga kriminal gyud. Bisag CBO na lang diri or duha ka pulis isa ba lang ipagawas or mga og ngalan. Sa kabahin sa kapulisan nahitabo kuno ang insidente. Human nga ilang gigukod ang mga batan-on nga nakalapas sa quarantine protocol sa syudad. Nagsagit-sagit sab kuno ang mga batan-on ngadto sa otoridad nga daw nang hagit kanila. Gibarugan sab sa Kokpo nga una sila misulod sa mong panimalay na nanghid kuno sila sa tag-iya. So nanagan kay nagstorya og dili maayong ang mga statement no pulong towards the police officers and atuang CBO. So mao kadto nga pagpanagan idakop nila kay namay nakatudlo nga nakaabot adto particular nga house. Pasalig sa Kokpo nga kung agrabyado gayod ang kabanay sa mong minor de edad, abli kuno sila alang sa mas makuting investigasyon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Surprise one-time big-time checkpoint sa otoridad sa El Salvador City ug lungsod sa Lagindingan gipatuman.
Atong sayron ang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, tek pipila ka mga motorista ang misupak sa balaod trapiko. Gipangdakop sa otoridad. Pipila usab ka mga sakyanan ang gipang-impound. Sa 4 ka oras nga joint surprise checkpoint sa law enforcement agency sa Region 10 sa highway sa Barangay Sinalok sa El Salvador. Niabot sa 67 ka citation ticket. Lakip ordinance violation receipt kung OVR ang na-issue sa mga motoristang nisupak sa balaod trapiko. Dunay usa ka motorsiklo ang gi-impound. So gina-check gid mo ma'am usually is ang ilang OR o CR sa ilang sakyanan. Dayon next also is the kanang driver's license. So kana gid usually ma'am ang common nga among gina-check sa ilaa. Sa lungsod sa Lagindingan, niabot nga to sa 69 ka mga motorista, lakip driver sa public utility vehicles ang na-issuehan sa citation ticket tungod sa traffic violations. Adunay nasapon nga napulo ka mga quarantine violators tungod wala misuot og face mask o face shields ug 4 ka mga motorsiklo ang gi-impound tungod walay dokumento. Among gi-specific dito kung si first offense. So instead of warning, no? Ang warning among gihimo tungod kay wa man sila rehistro. At the time nga mag-operation na sad ni sama sa among gihimo nga one time big time. So pag matapon na po sila ina-second offense, consider na siya forfeited o na ma-impound na yun. Apan padayon gihapon ang quarantine control checkpoint sa kapulisan sa matag boundary ning panahon sa pandemya. Tek gipanganti karon sa otoridad nga magpadayon ng ilang pagpanakop sa mga malapason sa balaod trapiko aron madisiplina ang mga motorista og maminusan pod ang aksidente sa kadalanan. Tek. Daghang salamat, Ethel Ipanag. Laumang magpadayon ang modular ug online classes human wala giaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang plano sa DepEd nga sugdan ang face-to-face classes sa mga low-risk areas. Gibutyag sa Pangulo ngadto kang DepEd Secretary Leonor Briones nga dili gihapon siya makatugot nga mobalik sa classroom ang mga estudyante. Una nang nagplano ang DepEd nga magpahigayon og pilot study alang sa posibleng pagpatuman og limited face-to-face classes sa mga lugar nga ubos na ang kaso sa COVID-19 o anaa sa MGCQ. Gani naka-identify ang DepEd og 1,900 schools nga nag-qualify. Hinon girespeto ni Secretary Briones ang desisyon sa Pangulo apan padayon silang nangandam ug galing moubos na ang kaso sa COVID-19 ug tugutan na sa Pangulo ang face-to-face classes base sa rekomendasyon sa DOH. Sa inisyal nga pahayag sa DepEd, gilaraw nga magsugod ang musunod nga school year sa Agosto 23. Ang sa ma'am sa dito sa face-to-face, I think I am not inclined to agree with you. I'm sorry, but mahirap. I cannot gamble on the health of the children. I hope you'd understand. So we are withdrawing our requests in the light of your decision, and we accept fully your decision, which is a very well-informed decision, if I may say so. Dili ug dili jud nako siya ihatag sa lain. Ana jud. Anong ihatag man nako siya kung kabalo ko nga dili siya magmalipayon sa kiliran sa uban. Ako na lay mulipay niya. Pero ako, pasalamat po nga naging kami. Kung gusto niya ang pag-atiman sa uban, go! I am willing nga ihatag na ko siya or ipaubaya sa uban. Basta atimanon lang siya. Willing kayo? I-sure daw Pati na, willing nga. Be. Kay, syempre, di pa dako beta sa tong ginikanan nga na ay mayong pamatasan nga. Kung ay mananghi, dubingog, mubiya na ko. Sabi na itong itubag. Kundi, ampe. I let him choose and I let go. And then naabot ang tama nga guy. Wow. Now, I'm with my forever. And I'm so happy. Ano lang. Willing ba daw na ako ipaubaya ang taong love kay nako? Kung dili man lang galing siya para nako, then kung dili man lang galing ako yung gusto, then okay. Dito ka sa taong gusto niyo. Pero, mubalik ka na ako. Sige. Oh, but ikaw willing, ipanghatag. I will not chase because I can change my tagditawag. Oo, ako willing na ako ipaubaya ang akong taong gimahal kung dili naman niya deserve sa akong gugma
So, wala ko'y problema din ha. Basta ako, deserve na ako na maging happy o dili masakitan. Willing kayo na ko'y paumaya. Hindi tayo paumaya, ihatod pa. Oh no! Sa kantidad na 1 billion. Akong ipaubaya, ako ang gimahal. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 1.3 milyon na ang nakarecover sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw, samtang halos 140,000 na ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Miabot na sa kapin 1,302,000 ang recoveries sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Apan misaka sa 51,410 ang aktibong kaso ug 24,036 na ang namatay. Samtang ana sa 1,378,260 ang total COVID-19 cases sa nasud. Sa Mindanao, 139,096 na ang tanang kaso sa COVID-19 sa isla. Hinuon misaka sa 111,038 ang naayo na ug 4,607 ang namatay ug miabot sa 23,451 ang aktibong kaso. Sa tibuok kalibutan, kapin 179,606,000 na ang nataptan ng COVID-19 ug sobra 3,892,000 na ang namatay. Kay nature-friendly ang biking, kining usa ka Dabawenyo naghimo usab og nature-friendly nga bike nga gama sa bamboo o kawayan. Ato kining tanawon, pinaagi ning report. Trending online kining nature-friendly nga bike ni Marlon Luces, usa ka senior high school teacher ug artist. Kay kinsa ba ang dili matingala nining bike nga gama sa bamboo o kawayan? Gikan sa pag-harvest, sa treatment ug hangtod sa pag-assemble, kinahanglan sumala pa ang taas nga pasensya aron mabuhat lang ang bamboo bike. So preparation first sa material, sa raw materials. Kay ngano kung dili man gud nato mag-shortcut man gud sa method, dili na siya mahimong comparable sa steel or carbon fiber pag naatay proseso nga iskit. Inspirasyon ni Marlon sa pagbuhat sa bamboo bike ang iyang anak. Ug tungod kay mahalon ang mga bike karon, naisip niyang muhimo niining klase nga bike. Hastang lipaya kuno sa iyang anak sa pagdawat sa bike kay Sierra ang dunay pinasahing bike sa ilang lugar. Very happy gud siya nga nakadawat siya atong bike kay head turner gud siya bisag asa sa mo magtuyok-tuyok sa village. Mura siya nahimo nga conversation piece. Sa umaabot, buot ni Marlon nga mapaambit sa mga kaigsuunang PDL o persons deprived of liberty ang pamaagi sa pagbuhat og bamboo bike. Alternative way of kanang livelihood nila. Mura para maka-augment pod not only for themselves but also for their families. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Karong kapistahan ni San Juan Bautista ang kanibibong selebrasyon mingaw na tungod sa pandemya. Apan kini magbanay sa Zamboanga City mihimo og paagi aron ma-enjoy gyapon ang kasaulugan. Tradisyonal sa mga deboto ni San Juan Bautista sa Zamboanga City ang pagsablig og tubig ug pagligo sa sapa aton sa kapistahan ni San Juan Bautista. Apan kay anaa gyapon kita sa Modified Enhanced Community Quarantine ug bawal ang mass gathering. Paandar karon sa banay ni Albert Francis Atiliano ang paghimo og makeshift swimming pool gamit ang iyang pickup truck. Gibutangan niya og sako ang likod sa truck, gihiktan dayon og gibutangan og tubig. Busa aduna nay instant swimming pool ang iyang anak ug mapagumangkon. Nasa ulog na kuno nila ang kapistahan ni San Juan Bautista, nag-enjoy pa sila. Mga kapuso, way puas ang among tagatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagaling riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao, Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.